Aktibong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay hapit na usab. Mag-usa ka gato sinungdan nga ang lokal nga kagamhanan nangita og pamaagi pagsulbad sa problema. Ano yung report ni Femari Dumabong? Sa labing ulahi nga data nga gipagawas sa Talisay City Health Office, adunay 79 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 ang syudad. Ang nadugang nga 13 ka mga kaso kasagaran nakasinati og mga influenza-like illnesses. Tuluhin noon ang dugang nga mga naka-recover. Tungod sa padayon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, usa sa gitanaw karon sa kagamhanan ang posibilidad nga ipatuman pagbalik ang uban sa mga executive order nga giluwatan sa mayor sa niaging tuig. Ang gitanaw namo karon with the EOC is revisiting previous EOs and what amo ang ibalik og strict implementation, including niya na ang ato ang pagtan-aw sa mga tao na magdagsa sa merkado ug sa mga malls. Ganihang buntag, nagtagbo ang mga naglangkob sa Emergency Operations Center uban sa mga representante sa nagkadiyang ahensya. Usa sa gituki ang kalabot sa gipatumang health protocol diha sa Tabunok Public Market ug sa mga lugar nga dagsaanan sa mga tao. Karon among gikuanan gapon, number 1 akong gikuanan na ma'am. Bahala gay face shield, importante face mask. Particular kami ng face mask kay ikaw kung naani mo ang virus, di ka kalabay sa lain tao. Ang Task Force Talisay mutabang nausab sa pagpatuman sa health protocol sa pampublikong lugar. Samtang ang Talisay City Police nanakop na sa mga health protocol violators bisan kun weekdays. Gani 29 ang ilang nasikop gahapon. 24/7 gakuan mi garabim sag adlaw manakop mi og kanang na social distancing, wala ga kuan wala ga face mask amo nang gidakop pagkagabi anhin na sad mi sa kanang curfew. Tapok-tapok pareha ng sa tabunok. Common kay na nga kanimi itong manok bitaw nga mabaligya unya mamalitay daghang kayo nagtapok-tapok muusa na sa among gi paningkamutan nga ato nang pa-eliminate. Matud sa mayor nga na-accommodate patanan sa isolation facilities sa syudad diha sa barangay Lagtang ang mga aktibong kaso sa COVID-19. Nga yung update yesterday, may pa man, ma-accommodate pa man tanan. But we are looking at Simbako kung unsa bang panghitabo, umudaghan bagyod maayo, other areas to do so. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.